driver sa ambulansya human mabanggaan sa truck pasado alas 5 sa buntaga, Nobyembre 19, 2025 sa Sari Highway, Barangay San Vicente, Sumilao, Bukidnon. Ang samarong biktima na ilang si alias Arturo, 56 anyos, driver sa ambulansya sa LGU Sumilao. Sa inisyal nga imbestigasyon, nasayran nga gikan sa Zamboanga City ang truck ug paingon sa Valencia City, Bukidnon, samtang ang ambulansya ug motor nakaparada sa lugar nga nahitabuan nga nagsilbing warning blinkers sa mga sakyanan nga moagi sa lane nga gigamit sa mga partisipante sa fun run nga gipasiugdahan sa USTP Sumilao. Pag-abot sa dapit sa insidente, gingong nakatulog ang driver sa truck ug wala makamatikod sa ambulansya ug motor hinungdan sa panagbangga. Nakaangkon og samad ang driver sa ambulansya ug gidala sa Rural Health Unit sa lungsod. Sumala sa impasubong PNP nga wala na na-confine ang driver sa ambulansya human wala ra kini nagrabihan sa maong hitabo. Samtang ang driver sa truck temporaryo nga gikustudiya sa Sumilao Municipal Police Station ug gikatakdang magka-amicable settlement ning adlaw ang tulo ka panig. Mga katropa, likay nga matubuan og buko lang imong lawas inom adlaw-adlaw og Sanson Plus Gold, ang mas gipakusog nga halal certified nga kapsula nga dunay taas nga anti-tumor ug antioxidant properties nga makatabang malikayan nga matubuan og bukol ang kalawasan. Alang sa nakaiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios.